Salamat praise and worship team for leading us to sing and honor God with songs of praise. O kung basin natingala mo nung anong bugnaw kay atong panlantaw kay nindot kayo ang murang greens no atong makita. Salamat sa gift ni kanang talent na gihatag sa Ginoo kang Ruth Lupoy no. So Ruth Lupoy, salamat kayo. Atong pakpakan ng Ginoo no. Nindot kayo biya no makabugnaw sa pagtan-aw. So murag mas daghan-daghan na ni siya trabaho na matahatag next time pag-decorate. So natakaron sa ako tamong ihangyo, abrihan ninyong Bible sa Ephesians chapter 6 and we will look at 4 verses together karon buntaga. Ephesians 6:10 to 13. Ephesians 6:10 to 13. Og gisulat ka din sa pulang sa Ginoo no, na sa katapusan, liguna ang inyong kaugalingon diha sa pakihig-usa sa Ginoo. Pinaagi sa iyahang dakong gahom. Isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo. Aron makasukol kamo batok sa mga panglimbong sa yawa. Kay wala kita makig-away batok sa dugo ug unod, kung dili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom ug sa mga daotang gahom nga nagmando niining kalibutan sa kangitngit. Busa dad-a ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios ug abot unya sa daotang adlaw, makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pag-undang hangtod sa katapusan. Ang title for this message is ang atong matag-adlaw nga pakigbisog. Let us pray. Ginoo, salamat Lord sa imong pulong na masaligan, imong pulong na maayo, imong pulong na perfect. Salamat Lord kay even kani makatabang kani sa amohang ginaatubang every day. Dili kani siya disconnected sa among realidad. Kailangan gyud kayo namo ni nakamatuoran og Lord even sa kaning realidad na dili namo makita pero tinuod kini amo kani Lord paminawon imong pulong og magbantay gyud kami og kabalo na kami kay Lord how to stand when the evil day comes to us. Help us to listen to you sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So sa sinugdanan na lang no, klaro kaayo na ang punto, ang goal, ang aim sa Dios para kanato tanan na mga tumutuo sa iyaha is kani. Makita nimo diretso sa bersikulo 11 para or aron makasukol kita batok sa pagpanglimbong sa yawa og sa bersikulo 13 og inigabot unya sa daotang adlaw makasukol kita sa atong kaaway sa walay pagsibog o pag-undang hangtod sa katapusan. Atong hisgutan karon is spiritual warfare. And ngano akong gititle sa na ang atong matag-adlaw nga makigbisog tungod kay naatay idea of spiritual warfare pero dili nato kay siya makonek sa ato ang matag-adlaw. Atong everyday experience. You see, kung ingon ba sa versikulo 11, put on the whole armor of God, no? Isulob kini. That so para no, we will be able to stand against the schemes sa mga panglimbong sa yawa. So, anaa diha no ang pulong na ang yawa limbongan gyud ni siya. So kung papahuna-huna niya sa usa ka anak sa Dios na ang spiritual warfare wala kay labot niini.
Hindi magkumpiyansa ka. Kung iya kang malimbungan na ang spiritual warfare, wa ka ginaatake karon, wa kay labot ani na gera, di ka kabalo mo away, di ka ka-train, o pildi ka permi. You see, ang usa ka ebidensya na ang usa ka sundalo sa Ginoo o ginatawag kita no, ang anak sa Dios, dili lang na siya ginatawag anak. Napo na sa ilain na mga title, sundalo kita. Usa ta ka mga or pwede pa ta ingnon niya na mga farmer kita, no, mga atleta kita. Pero naagi na usa ka identity nato bilang anak sa Dios na sundalo ta. Pero wa man tayo ni matata taga-adlaw sa atong matag-adlaw, trabaho ta or eskwela ta, wala na sa itong una-huna na sundalo ta. Dili kay na ito ginahuna-huna na naata sa gera. So that's why a lot of us every day gakapildi sa gira o sa panglimbong sa yawa. Ang ebidensya ng usa ka sundalo sa Dios, ginaseryoso niya ang kaning gera, is kasabot siya kung unsa kakusgan ang iyang kontra o ginaarma niya iyang kagulingon, no? He arms himself, gaprepara siya para sa gigubat. And that's why ang ato ang kanino sa episo lugar ni sulat si Apostle Pablo karon sa one of the most famous portions sa Skriptura about spiritual warfare. Ug mo na iyang giisugdan. Be strong, no, in the Lord, sa Gispa, in the strength of His might. Put on the whole armor of God para makabarog kita, makabatok kita sa panglimbong sa yawa. Dili nato mapildi ang yawa o kita kanunay ta mapildi kung wala ta na armed with the right equipment. Ang mga gubat, if lusob ka lang ng lusob, pildi ka ng pildi. Lusob ka ng lusob, wala ka kasabot kinsa imong kontra. Lusob ka ng lusob, wala man kanay armas, pildi ka. Lusob ka ng lusob, wala kay armor or protection. Grabe siya ka foolishness, huna-hunaon. Na kung ang Philippine Army nato mo atake og rebelde na base or atakihon sila rebelde na base, na mga rebelde, wa sila'y armas. Wa sila'y protection. Wala sila'y training. Ug lain kay tanaw no kung yung ato mga sundalo naka-uniforme, matsong-matso, pero pag muabot na mga kontra, magdagandagan, murag kakarantara, nakabulyaso. Walay disiplina. Kabalutan na murag something is wrong with that kind of army. But what about us, soldiers of God? Kung ang yawa, malimbungan kanya, successful siya sa paglimbong sa usa ka tao or sa katawhan, they will begin to think, unsay tinuod, mo noy dili, o unsay mga bakak, mo noy tinuod. Ang resulta na is, gakabuhat na sa atong matag-adlaw na binuhatan, mga terrible sins, unspeakable evil, ug makasala gyud kayod ta. So you see, one of the scheme of the devil is pahuna-hunaon kita na ang spiritual warfare naara sa kaning mga dagko ng mga bomba. Kanira mga pagbuto sa mga bulkan. Mura kaning mga nuclear missiles na ni-launch. Mura kaning sa mga aeroplano o mga helicopter na mulabay sa atong ere, no? Na murag nanapoy gubat nanapoy atake, no? Murag ang feeling din nato wa tay labot sa gubat kay padulong na sila dito sa gubat. Ako nara ko diri, may na lang. Thank you Lord, safe ko. You see, ang atong paghuna-huna sa spiritual warfare is demonic possession. Kana siya gidemonyo. Mo na siya spiritual warfare na siya demon possessed siya. No? So kailangan ta magtawag og mga exorcists, di ba? Atong huna-huna sa spiritual warfare kay kani ato ang deliverance ministry lamang. No? Na
Kung naay problema, naatay mga anak na bugoy man kanya ko anak, tawag og deliverance team B, ipa-deliverance. No, the idea there is para naay mu anhi na grupo, buadto na grupo na mga Kristohanon, na mga balaan kayo na magampo sa imong anak para ma-cast out ang demon sa imong anak, and then balik din sila sa ilang kuan, and then imong anak magpadayon mo kinabuhi o muraragya pog demonyo. Ang atong abi nato ra ang spiritual warfare, mura ni siya mga kumo-involve ka sa kaning mga witchcraft, mga sa Satan worship, kaning mga mag kuan ka og horoscope, kaning magtan-aw ka og feng shui, no, kaning mga spiritual warfare is kaning mga something to do even, but the Bible tells us no na even mga sakit, ang mga sakit gakakos sa mga demonyo. Ang demonyo according to Matthew 12 makakos sila og gakos sila og blindness, no? Matthew 12:22-23, gakos sila og blindness, napabuta, napaamang ang usa ka tawo. Sa Mark 9:14-29, ang usa ka tawo ihang naga-seizure just, no? Ga-seizure o gabungol, demonic og spiritual warfare gyapon na siya. Ang kaning Matthew 17:14-20, na grabe ang suffering sa usa ka tawo tungod kay no naagid siya ginabati physically kay naa siya ano. So yes, tinuod ni sila. Pero I'm talking about sa imuha karong kinabuhi. Kani siya kung kanilang ang spiritual warfare og tinuod kini sila tanan, og tinuod no na ang deliverance ministry naagi na sila tinuod na nabuhat pod na daghan maayo, but ang atong ginastorya karon is ang atong matag-adlaw na kinabuhi. Layo man ni sa ato ang inganing realidad. Gamay raman ang actually gaka-experience aning mga demonic attack, mga demonic possession. Kabalo man ta walay anak sa Dios mapossess sa demonyo, kundi ang mga dili pa tumutuo. Gamay lang na siya na mga inkwentro. Ang common is naa sa atong matag-adlaw ginaatubang. And yet, daghan kaayo confusion, daghan kaayo og kumpiyansa or ignorante sa realidad na naata in the middle of war. So, i-remind mo na in the first 3 chapters sa Ephesians, di ba, nagsugod kita sa richness of the blessing of Christ. That ang tanan Kristohanon nakadawat na sa all heavenly blessings from God. Nadawat na nato ang best of the best. Ang anak sa Diyos mismo. And we are told, therefore, no, sa first 3 chapters na nadawat naman nato ang grasya sa Diyos, na luwas man ta, dili base sa atong binuhatan, kundi dili base sa iyang grasya, pinaagi sa pagtuo, karon magkinabuhi kita og lahi sa mga kalibutan kung ahaman ta ng gikan. We are different. We are infinitely rich, says the first 3 chapters of Ephesians. And then, di ba, nagpadayon din ta sa Ephesians 4, 5, and 6. And then naingon din ta, diri na dayon ang mga praktikalan. Since kita naman karon na bag-o sa Dios, ginakadawat sa tanahan niyang gasa, karon magkinabuhi ta og lahi. We should live differently. And giusa-usa ni Pablo no, gikan sa simbahan, ingani ang usa ka simbahan sa Dios magkinabuhi. Sa kalibutan, ingani na sila magkinabuhi. Sa atong mga kaminyuan, di ba? We talked about marriage, we talked about family, we talked about parenting. And then, mo na ni ang pang-closing ni Pablo. Put on the whole armor of God. You mean to say, ang Diyos nagpasabot na ang imuhang marriage, spiritual warfare ka na? Oo. Imong pagka ginikanan,
Spiritual warfare ka na? Oo. Ang imong pagsulod sa trabaho, naa ka sa spiritual warfare? Oo. Ang imong pagpadala sa imong mga tao, sa imong negosyo, spiritual warfare ka na? Oo. Kana imong emosyon, whether mairita ka, masuko ka, mangluod ka, magmahay ka, spiritual warfare ka na? Oo. Ang matag adlaw nato is the reality of every day na ata sa spiritual warfare. At ang gubat nato, ang gira is naa sa tong una-huna, naa sa tong ginabati, kasing-kasing, o sa ato ang whether atong buhaton or dili. Sa atong binuhatan. And nakasabot na ta, na kung nag-try na ta to every time na ako'y kastorya, usa sa ilang ikumpisal or i-share yun na struggle is, galisod ko og devotional, kuya, galisod ko og devotional, pastor. And that is the struggle. Bigyan naman, dili man sa yun, musunod sa Diyos dinhi sa atong kalibutan. Kaya ang every Christian na ay kontra, di ba? Ang atong kagulingong unod, ang kalibutan that the world is owned and run by by Satan and Satan himself. Ginapalibutan ta og kontra og naapoy sulod sa ato ang kagulingong lawas, naapoy kanang sympathizer sa kontra, no? Christian living dili sa yun. That's why dali na kay ta mailad. Kay a part of us ganahan ani. So, real battle din siya, no? Because the Lord tells us, salamat na lang kay pag nabag-o na ta, no? It is no longer I, but sin living in me, says Paul, di ba? Naanay karon new nature na mo kontra sa atong karaan na sinful unod. So, this chapter tells us how kita maka-live the Christian life na sa atong everyday struggle. So, ingon din sa 1 Peter 5:8. Unsa maning scheme of or mga pamaagi sa pagpanglimbong sa yawa. 1 Peter 5:8 gives us a good idea. Ingon diha sa pag-auhag ni Pedro, be alert. Alerta ka mo. Be of sober mind. Your enemy, the devil, mura na siyag leon na gasuroy-suroy, mangita og usa ka tawo na iyahang lamunon. Usa na sa iyahang pamaagi, yang scheme. Pero unsa na iyahang lamunon? Makita nimo unsa iyang gusto lamunon sa usa ka tawo sa following verse. In verse 9 niingon diha, therefore stand firm against the enemy, be strong in your faith. In other words, kung wala ka nagtuo, dili ka makatindog og makabarog og makigbatok sa yawa, og dili ka maging strong, maging weak ka, pildi ka kung wala kay pagtuo sa Diyos. So ang gusto gyud sa yawa na iyahang lamunon sa imuha is ang imong pagtuo sa Diyos. Kung mabuhat na sa yawa na iyahang malamon ang imuhang pagtuo sa Diyos, ang resulta na karon is everything that we do will be sin. Without faith, you cannot please God. Takanta mo example. Sa storya sa kang Job, di ba? Naay gipresentar na senaryo sa langit na murag giabrihan ang kurtina sa Dios para makakita ta unsay kakahitabo o unsay ginabuhat sa yawa. Usa ka adlaw, di ba? The members of the heavenly court gipresentar nila ang kagulingon, ilang tanan sa Dios, ug then ang yawa ni sulod ni kuyog sa ila. And then unsay nahitabo ingonen ang Dios
kang Satan, di ba? Insya kanang Job, Satan, di ba? Nakakonsider na ka sa akong anak na si Job. Then ingon din si Satan, ay, syempre Lord, mo na iyang tubag, di ba? Mutuo mo gina si Job sa imuha. Kay imo mo gina siyang ginaproteksyonan. Imo mo gina siyang gitagaan og maayong panimalay. Tsada kay na pamilya. Imo siyang tagaan og daghan kay na mga property, di ba? Prosperous man siya. So syempre, mutuo gina si Job nimo, magpasalamat gina si Job nimo. Pero ana siya. Ana ang yawa. Kuaagalin ang tanan. Kuaagalin ang tanan. And he will surely curse you to your face. In other words, ang gusto ni Satan is ipaagi niya og kalisod si Job. Kay ang pagunahuna ni Satan, kung agi na siya kalisod, muundang na siya tuo nimo, and he will curse you. He will stop believing in you, God. That's what Satan wants. Ang gusto ni Satanas is muundang kag tuo sa Ginoo. Dili man siya pasabot no na niundang ka permanente. Mudaog si Satanas kung muundang ka hunahuna og pagtuo sa Ginoo sa imuhang marriage. Mudaog ang Ginoo ang yawa kung successful siya na muundang kag pagtuo sa Ginoo sa imong trabaho, sa imong negosyo. Successful ang yawa kung muundang ka og tuo og salig sa Ginoo sa areas sa imong life. Kasabot mo ng yawa na kung walay pagsalig, walay gugma. Nagtambag na kag magtiayon. Ang usa gali maingon na sa ilaha, naglisod na kog salig sa akong bana. Maglisod na kog salig sa akong asawa. Kabaw ka unsay mamatay kuyog anak sa walay namatay ang salig. Gugma. Maglisod na ka og higugma. Sa usa ka tao, nagalisod ka og salig. Kung tao pa lang na, how much more if ang Diyos na magsugod na kagduda sa iyang kamaayo, magsugod na kagduda sa iyang promise, magsugod na kagduda sa iyang kabubuton, you will not be able to love the Lord, your God, with all your heart. So ang gusto gyud sa yawa is lamunon ang imuhang pagtuo, ang imuhang pagsalig sa Diyos. Kung kinsa siya o unsa siya kamaayo ug sa iyang binuhatan. Mo gina ang iyang atake, no? It's easier for us that if we are trusting someone goes then mo mas masayon sa ato mo love sa iya. We feel confident, we feel safe sa kato atong ginatao ug ang Diyos labaw na kung nagsalig tak sa iya. We tend to be far better listener if we trust God, and we tend to be far better listener to people if naa diha ang atong trust. So nakita nato no na mauna ang gusto sa yawa. In versikulo 10, nawala ang kuan here. In verse, tagaan ta mo example sa July 17, 2019, na ay newspaper sa Inquirer, ni gawas ang article, niingon siya kani sila, na ay family feud sa Bus Empire. O kaning Bus Empire, ang
pamilya na nagpadagan ani or tagiya ani kay si the Yanson Group of Bus Companies. Wa ta kaila no. Pero kung moingon ko karon sa inyo ha, ang ilahang kuan is ang Ceres Bus. Kailan mo? Ceres? Okay? 4,000 lang naman ang ilahang bus gadagan sa Pilipinas. So, sila ang tagiya sa Ceres Bus Liner. Kaning pagkadakong gubot sa ilang pamilya, something to do sa ilang negosyo, no? Na ang kinamanghuran mo may natagaan sa yawi lugar sa pagpadagan o pagpalambo sa negosyo. And then murag nay nagkudita mga igsuon ra gihapon na ilang gi-take over, no? O to the point na naay mga ilang kagulingong security personnel na ilang gipatalsik tong kinamanghuran, and ang mama, ang usa ka igsuon o katong kinamanghuran na nagpadagan, naapod sila sa pikas kampo. Mo na ang usa ka itsura sa pamilya na ginawasak o ginaguba na sa demonyo sa yawa. Wala na sila salig, wala na si paghinigugmaay sa isa't isa. Naalang niya ang pagkadalo, no? Ang pagkagarboso, ang unloving acts that we see. So dili gyud nato kumpiyansaan ang atong matag-adlaw na pakigbatok sa yawa. Kay kung sige lang sige tagkapildi, masin mo mata ka usa ka adlaw o makita nimo ang imong mga anak. Wala na. Di na nimo ma-reach. Masin mo mata ka usa ka adlaw o makita nimo nang imong asawa o bana, mura na siya stranger. Or even worse, kontra. Feeling nimo kontra na nimo sila. Or ikaw ang kontra na nila. That's why, no? Importante kayo ni siya na auhag kanato. Be strong. Finally, no, be strong in the Lord. Ayaw ni i-disconnect sa imong realidad na matag-adlaw na realidad. But the good news is this. Kaning be strong in the Lord. Passive voice kana siya. Simply means dili ikaw ang gabuhat ani. Dili ikaw ang naging be strong na mangusog ka. Ang pasabot ani is naay mubuhat ani kanimo. And that means really still the idea no na salig. Finally, be strong, salig, pagsalig sa Diyos para maging strong ka. Kay siya man ang maghatag sa imo og kusog, the more imo kang musalig kaniya, the more ka mo hatag og faith niya sa imong buong-buong kasing-kasing, all your heart, the more ka maging strong na dili ka mapildi sa paglimbong or mailad sa paglimbong sa yawa. So the good news is dili aton kusog kung dili mo kani ang perfect strength and of His might. No? Naa diha ang victory nato. Kani na bakigbatok, dili siya na mapildi ka 50-50 or dili. Guarantee mudaog ka kung musalig ka sa Diyos. Musunod ka sa Diyos. That's why gusto patyon ang imong pagtuo. Ang yawa gusto niya patyon imong pagtuo. Kaya danha ramang ka mapildi. Ayaw kumpiyansa no? Kaning dili ang atong kontra, mas kusgan pa nato, mas wise pa nato. Wala ta nakigira sa Roman Catholics. Wala ta nakigira sa Jehovah's Witnesses. Dili nato kontra kaning mga atheists. Dili nato ni kontra ang mga evolutionary scientists. Ang atong dili nato kontra ning mga homosexuals, dili nato kontra ang adulterer, dili nato kuni sila kontra. Sila ang mga tao na gakabuta, ginapatay sa yawa. Gamiton sa yawa mga tao, oo. Naana say mga gamiton. That's why
against the rulers, against the authorities, against the cosmic power, mugamit ang yawa og tao. Mga dili tumutuo sa iyaha, mga naa sa government, oo, gamiton na niya, pero kita, kasabot ta, na ang atong kontra, dili sila. Ingon ang Diyos na ang atong kontra is the principalities, the powers, the rulers of the darkness of this age, the spiritual host of wickedness in the heavenly places. Naa sa spiritual realm atong kontra, atong pagkabatok. Nganong mga tao, daghan man kay tao, dili gatuo og mga idea na dili tinuod. Nganong naaman tay gay pride, nganong naaman tay kaning unsa na siya, kanang abortion, nganong naaman tay adultery, nganong naaman tay annulment. No, naaman tay fancy way to call divorce sa Pilipinas, annulment. Nganong naaman ta ana? Why do people insist, keep on behaving in a way, living a life na kabalo ta, na condemn man kay na sa Ginoo, klaro man kay na sa Bible, mubasa sila sayop man, klaro man, nganong buhaton mangyapon? It's because ginakontrol ang ilahang mga huna-huna sa mga personalities. Ingon pa diri sa Ephesians 2, no? Nahisgutan naman na. And we were all dead in our sins, in which kita tanan gikan dinhi. Kita tanan nagkinabuhi ug ingani sa sala, patay kita ang tanan. Nagsunod kita sa course of the world. Muna, no? Ang course sa world. Ang pasabot ana is the world system, the world order. Ang values sa mga tao, sayop gyud og buluktot gyud og kita tanan mo na. Ang standard sa tao is really against the standard of God. Ug mo na karon nga kaning mga ideologies, kana mga philosophies, kana siya mo na ang kurso sa kalibutan. Nagsunod ta ani tanan sa una. O katong wala pa nituo sa Dios, gasunod sila gyapon ani hantod karon. No? Following the prince of the air. Kinsa man ang following the prince of the air? Mao na ang yawa. And the spirit that is now at work in the sons of disobedience. That's our everyday reality. Our everyday struggle. We used to be like this. Now, anak ka naman ka sa Diyos, ayaw na. Lahi na, pag kinabuhi na nalahi, mo na ang auhag sa Diyos. So karon ay mong pagbatok karon is a part of you still naanad ba? Muning naanda na to. Dali na kayo mairita. Di ba ingon ang 1 Corinthians 13, love is not irritable? Di ba? Love is gentle. Ganong, sayo naman kita mo singka. Mo din na ang struggle na everyday spiritual warfare. The moment gusto ka mo syagit or imong singkahan or imong dapatan ang kana imuhang mahal sa kinabuhi, na ay gira karon dira sa imuha, kalag. Sa imong gibati na gusto kay nimo buhaton, unsa man mo dapat na part sa imong ayaw, dili man na dapat, di ba? And the fight now is the fight of faith. And kung dili ka abi niyang nimo na ang spiritual warfare, kana lang na yung mga manglutaw ng kalit sa ilang lingkuranan. Pag mo palong lagsiga, dagan-dagan na nga, kaya hadlok ka. Tanaw kag sa amin, ay, anak ka, abi nimo, mo lang na ang spiritual warfare, patay ka. Patay kang papa ka. Patay kang mama ka. Patay kang bana ka. Grabe, no? We are to stand firm. Di kang ubigay. Yung bigay. To follow Christ means to deny, die.
to that sinful nature nimo. Gihimo naman kag bag-o. You don't have to listen. Die to your right. Die and sacrifice. And mo na ang the way to live. There is no need for us to be conquered by the devil. If we are set free by Christ, we are free indeed. Therefore, di ba? Put on the whole armor of God. So, quickly, ako siyang kung ano, no? The whole armor of God. I'll just say 3 things or 4 things to summarize it. 1, no? Kabaluta na i-challenge nimo karon imong paghuna-huna. Unsa man imong sulod sa imong hunahuna? Unsa man na karon ang imong ginahuna-huna? Naguna-huna na ka magbuhat og daotan. Kung dili na nimo awayon with truth, gikan sa masamang paghuna-huna, maghimo na nagmasamang balak, maghimo din nagmasamang buhat. Unless you fight it and deny it, di ba? Kung unsa man na, tinuod ba niya akong gihuna-huna? Kani ang akong ginahuna na buhaton nako o akong isulti. Kung akong ikumpara sa pulong sa Dios, akong hayagan sa suga sa pulong sa Dios, tinuod ba kani? Kay kung bakak kini, di na ako ni buhaton. Di na ako ni tumanon. Challenge your thought. Ayaw lang surrender ng surrender. Don't just surrender to whatever you're thinking or you're feeling. Fight it with the good fight of faith. How? With the truth of God. God's word is truth. Kita tanan mga anak sa Diyos, mga sundalo sa Diyos, dapat makabaluta sa iyahang kamatuoran, sa iyahang kabubuton, para mutuman ta sa iyang kabubuton o dili sa unsay gusto sa tong kasing-kasing na kabubuton. That's number 1. How you fight this everyday battle. Number 2, capture your thoughts. Imo nang gihayagan sa suga sa Dios, sa kamatuoran sa Dios. Karon imong buhaton is surrender your will to the Lord. That is spiritual warfare. No, na ang atong pag-away di ay is pinaagi sa pagtuo. Be strong in the Lord. Trust more and more in the Lord so you will be strengthened by Him. Di ba? So the more you surrender to the will of God, the more you are going to be victorious sa imuhang everyday struggle. Depression, spiritual warfare ka na. Abi nato noon ang depression has nothing to do with our spirit. Pero kabalo ka si David na na-depress siya sa Salmo, niingon siya, giwalihan niya yung kagulingong kalag. Kalag nganong na-depress ka man. Nganong depressed man ka. Take heart, believe God. You see, makita nimo spiritual warfare, mangyapon even depression. You trust God. Keep trusting God even if dili nimo ma-feel. Nganong mo pasaylo man ka? The moment, di ba, naay makapasako nimo, makapalagot or makapasakit nimo, ang musulod din sa imo ha, dili ko ready to forgive. Fight, no? Luhod. Ampo, Lord, a part of me, dili gusto mo pasaylo. Pero ingon man ka, pasayloon na tanan, maski among mga kontra. Pasayloon ako sa Lord, kay mutuo ko nimo. Dili na ako ni, kaning-kani akong portion sa akong kagulingon na nag-struggle pa. Ako na siyang, di na ako na siya paminahon, ikaw akong paminahon. That struggle, no? Pagbakod nimo, kita na kasi yung dagway, so balik na po ng huna-huna, kulo-kulo na po ni mong tiyan. Pasaylo, di ba? The struggle is real. It's an everyday struggle. And kung imo nang bana, dagway na siya asawa, no? The struggle is real. Pasaylo Kaya kung dili, pildi ka, lamunon ka sa yawa. Salig.
Makasalig man ka sa, kapila naman na siya namakak na ko, kapila naman ang limbong na ko. Kung salig ka, kaya nagsalig man ka sa Ginoo. Makahatag kag pasaylo, na naagya po'y pagsalig. Kaya naman, nagsalig man ka sa Ginoo. You see? That's the warfare because, nga naman, portion sa atong kagalag, dili gusto, buhat mo ng gira na. Kita kag tao na nag-diet, tagaan niyo mo lami na pagkaon. Kita niyo mo ang spiritual warfare. Di ba? Di ba? Pagkaon niya po, pilde. Pilde. No? Capture your thoughts and surrender. So, we're not saying sayon. We're saying victory is guaranteed. But dili ni sayon. Lisod ni nga naman, imo mang kalabanon, imo hang gusto. Na may gusto nimo na imong balibaran, patyon, undangon. Muna, gubat na siya. So, huna-hunaan katulo din. Therefore, consider ang fruit. You see, if the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control, no? Moni ang bunga na atong maangkon kung musalig ta sa Dios. Pero consider nimo ang katong dili ka musalig, naa diha ang immoralidad, impurity, sensuality, idolatry, gubot, enmity, no, strife, away, jealousy, fits of anger, no, dabog magwala, rivalries, unforgiveness, datanan diha. Mo na ang outcome if you keep losing the spiritual war. That's why, kana imong problema karon sa imong kinabuhi, dili imong kontra imong bana or asawa. Dili imong anak ang naghatag og laban sa imong kinabuhi. No. How you are fighting the war. No? Because even in the presence of your enemies, ingon ang Psalm 23, the Lord prepares a feast. Surely goodness and kindness will come and chase after me. Walay dili rason na palibutan kag kontra, walay joy sa imong kasing-kasing. Walay joy imong kasing-kasing karon kay pildi ka, gilamon imong pagtuo sa Yawa. Wala ka nakigbatok. Kay wa man kay armas. And mo ni imong prutas. So you mean to say, evidence na karon kung kang kinsa ka naminaw sa bakak sa Yawa, ang bunga, kung naminaw ka sa bakak sa Yawa, mo ning mga bunga. Problema, gubot, loss of joy, division, orgies, drunkenness. But if kapaminaw ka sa Diyos, you are be strong in the Lord, in the strength of His might. You will experience patience, love, kindness, faithfulness, and self-control. Stand firm, therefore, Christians. Ang gubat na nasa imong huna-huna, dili na siya passive. It can only be fought with the power of God. Ang spiritual weapons, yan ang gihatag and are made available through the gospel and in His Word. So I'll close with this verse. Do not lose heart. Kung unsa man imong giatubang karon, problema, ayog mahay. Ayog mahay. Dili pa too late. Kay buhi pa man ka. You can call this day today. Pwede ka magsugod karon. Ang grasya sa Diyos is new every morning. And though your outer self is wasting away, is dying every day, your inner self is being renewed day by day. Amen ba? Amen. Let us pray. Ginoo, salamat Lord sa imong pulong na indeed ikaw ang among Diyos na buhi. You, though we are called into this war, kaming tanan, the moment na natao kami, we are in this war. The moment, Lord, na imo kaming giluwas, we are in a war. And I pray, Lord, thank you.
we are in a war na wala kami napili, kundi the victorious kami. We see that in Jesus. When He died on the cross, He rose on the third day. And thank you so much, Lord, the victory that we have in you. That though, yes, Lord, sin has ravaged us here, wala too late for a Christian. And our rewards is in heaven, not here on this earth. Among balay naasa, among palasyo nasa langit, wala dinhi. Salamat, Lord. Salamat, Lord. In Jesus' name. Amen and amen.